Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Nagpadayon pa man gyud tani atong gubat batok sa COVID-19 wa kalikay nga daghan sa tumakaigsunan gibati og kahadlok kabalaka taliwa nining padayon nga pagkatap ning maong sakit karong buntag mga itaog tambag gikan sa mga eksperto unsaon pag-manage sa atong mental health labi na karong panahona. Makauban nato mga kapuso karong buntaga ang past National President sa Philippine Psychiatric Association, Dr. Pureza Oñate. Good morning, Doktora. Good morning, Nico. Thank you so much, Doc, sa pag-uban ka namo karong buntaga. First up, Doc, unsay common nga mga issues sa mga tawo nga atong gi-address karong panahon na taliwa aning padayon pa man gyud pagdaghan sa atong mga kaso? Ang kadaghanan yun nga problema sa karong COVID is anxiety and depression. And this is manifested by insomnia, lack of appetite. So more of anxiety first, and then anxiety becomes depression for some, eventually. How do we address this, Doc? Unsa may maayo nga ang ayang buhaton sa itong mga kaigsuunan nga di man kalikayan, bati gyud og kabalaka nining sakit? I think it is very important to give the right information. They have to be educated nga dili dapat maguol. Ang kadaghanan gud nga nganong maguol ta, nganong dili ta kanang mas stable, kay ang COVID good is very protean. In other words, daghan kaayo og mga manifestations. Ang uncertainty of the COVID itself makes people anxious, even the educated ones. So, ang tambag na to ani Doc unsa man adto ra yun ka of course Correct mga information, experts. correct information. So when I treat people, I usually ask them unsa may ilang nahadlukan bahin sa COVID. Kadaghanan sa nahadlukan sa mga tao, kadaghanan gyud is dili maayo ug mamatay. Gamay ra baya ang atong mortality rate, if you will notice, to the number of people who really had COVID. So we tell them, mao ni imong buhaton, what are the precautions? So we always had been advocating that kanang hand washing, putting on the mask, and social distancing are the only three very important things that each and every one of us should do. You know, the last 2 weeks where Cebu has really improved is the fact that mudakop naman sila kung guway social distancing o guway kanang mask ang tao. Doc, kini paggamit og murag fear nga approach nga or strategy, Doc, pagpanghadlok aron nga mutuman ang mga tao. Effective ba ni siya, Doc? Dili na effective in that sense, pero ang usually mahadlokan sa mga tao akong tan-aw ron, dili man panghadlok sa COVID, ang kanang pamdakop mahadlok man sila dakpon. Maorag yun na effective among tan-aw. Kaming mga medical directors, that's how we saw nga kinahanglan ra gyud ay og disiplina bitaw ang mga tao. Doc, diba, hand washing, mask o social distancing, pero you were saying, Doc, nga doon na pa kailain katong acronym nimo nga SEE. Nga sleep. You have to have an 8-hour sleep. You know why? At this time, people are sleeping late. That is not right because the sleep at night is different quality of the sleep in the morning. Eating right is important. Meaning, you eat more vegetables, more fruits, and take some protein. Naay mo kaon og baboy, naay mo kaon og isda, okay ra. Pero kadaghan, mas mayod og daghan utan. Kay ang greens. O niya, ang sunod, exercise. Na dili lang magsigig higda. You do something around the house. Ang tuhon-ahon agad sa mga tao nga pareha sa ila way kalibutan ang mga hospital. Muna ang ila pod naminaw pod sila sa uban nga mingon ayaw gid mo nadto hospital kung dili na mo grabe kaayo. Na igabot sa hospital di na matabangan. Mo na yung nakaad sa atong mortality rate. Kinahanglan mahibaw mga tao na kung ang health worker is manifesting symptoms, we do not let them go back to their homes. We provide quarantine for them in the hospital and they do not have to work. They are paid for their salary while they are there. They are being taken care of. Kami pa kaha sa mga hospital, dili mo bantay sa mga
atong frontliners, ikawa nila unsa mag-unsa man ang hospital. Di kalikayan, Dok, na murag dunay discrimination good against the mga health workers karong panahon na, Dok, nakadawat Yes, pa and it's very sad that they have because, you know, the stigma is wrongly placed. Ang ilang hunaon nga, ang kining mga frontliners, they have also their own family. They themselves are afraid to get the illness. Dok, anita sa mga patients po, Dok, or mga tao nga naka-experience mismo og symptoms, sila sa mismo, Dok, na balaka, doon na sa gipoy stigma, posible mao na nga dili sila mo report sa ilang mga gipangbati sa lawas, pagtago-tago na lang hinuon. Mao, sayop man na. Kay, mo na'y pag-ingnon, when the patient lied, the doctor died. Mao man na hitabo sa Manila. Pero dinhi sa Cebu, kaluoy sa Dios, jutay ra kaayong doctors nga nangamatay tungod sa COVID. The survival of our service will depend on the manpower good. Primarily, mag-unsa man ang mga nindot nga makina sa ospital, kung why mo, di mo ana. Timan. Muna nga, I really would like to tell the public, be kind to our frontliners. The stigmatization of this COVID has something to do with fear of dying. Finally lang, Dok, message nimo unsay gusto nimong ipaambit gid sa katawhan, Dok. Although daghan-daghan kag nasulti ka gid, Dok, pero unsay imong gusto gid nga i-impart kanila nga mensahe? There are so many things that can be done if only people believe. So dili man ang COVID is not a death sentence. Pero we should treat it with respect because it has precautionary measures that if we only follow would help us a lot. All right. Thank you so much, Doc, sa imong oras karong buntaga for an interesting discussion. Thank you so much, Dr. Pureza Oñate. Thank you, Sad. Thank you kayo nito. God bless you, Doc. Thank you.